So, welcome na po sa next na to nga video para sa how to Photoshop ng pinaka-basic. So, karon nga video, kung manamunta sa unsang pag-open, gikan sa una, unsang pag-download, unsang pag-install, unsang pag-open, unsang pag-create of new document, unsang pag-open. Karon, once maka-open na ka aning Photoshop, una na itong buhaton is mo ito sa dili ka sa edit unya dili ito sa preferences, then dili ta sa kini general. Okay, dito na ko sa kuan akong ginatudlo diri is kining sa performance. So diri kini siya is okay lang ni diri ko sa scratch disk. Scratch disk. So para sa ani kung iuna ang drive D kay ang drive D manggod diha gid ang dagko nga size ba dako siya space, no, sa drive D. Ang default manggod ani is ang naka-check lang ani kini drive C. So yun ani yung default ani naka-ana siya, no? So, pag fresh nga install yung Photoshop, okay lang gamitin mo diretso, no? Pero mas ideal kung one sa kadiri sa preferences niya sa scratch disk imo ang usbon, no? Imo usbon kaya ang nakabutan nga drive C man. So di ka kabantay kag edit dahil mo ato mapuno na siya. So mabot ang time nga mag-error ang Photoshop. So sa diri pa lang daan pag-install sa Photoshop, ato na i-set daan. So ato i-check ang drive D, then ato isaka. Ang importante ani nga ang sense ani is imo una akong ubutang diha masin pag drive E na diha or drive F, basta kay unahon nimo ang pinakadako og space sa imong hard disk. So sa ko ay mas dako man ang drive D, so ako siyang iuna butang diha, no? So, ang kining drive in ako external mo guni. So, kung iuna ang drive D para meaning di siya mag-una o gamit og scratch disk, no? Kanang scratch disk kasabot na mura siya virtual ba nga memory nga pag bugat ang load sa Photoshop daghan kag i-edit, bugat siya i-load or bugat siya while nagtrabaho ka bugat. So pag maglisod lang imong kuan, maglisod na si Photoshop, dito siya makuha og extra na space, no? Or extra na virtual na memory sa kung unsa imong giset diri. So kat basta na drive D. So pag load mo sa Photoshop while nag-edit ka, diha siya na makuha og additional na kusog. So mapansin nimo pag moadto ka sa drive D na mga number na folder nito nga basi magtukag virus, dili na siya virus, no? So scratch disk na siya. So dili lang Photoshop ang nagamit ana, pati Premiere, Audition. So halos tanan software or sa Adobe nga kuan, sa Adobe nga suite nagagamit gyud sila scratch disk. So i-set gyud na siya sa kung unsa nga dako nga space ang available. Then next na to mga gagmay para kung in case nga mapuno siya dito, una pa na siya mobalhin sa lain. Kaya pa siya mabalhin sa lain. So muna siya ang pang-move. So move na sa taas. Dahil naman no? Mura na siya. Mura na ako ang gusto ito sa inyo diri sa Photoshop. Sa the rest ka mo ibala mo explore. So ito lang ang importante. Sa performance kini sa memory pwede siya taasan, pero sa kasagaran okay naman siya, no? Okay na rin siya na setting. Pero kung gusto rin yung medyo daghan-daghan ng memory, tas-tasan pa rin yung pwede niya itulak ni haka. Pero sa kuha ako man yung ginalive, din medyo ko nagkausap sa scratch disk. Lain pa din if na instance nga namoy si Piat mamali mo set, wala mo kabalo kung saan pagbalik sa dati. So ay kabala ka, no? I-hold lang ninyo ang Alt, kita ninyo na mausap na siya sa reset. So sa Photoshop tanan nga na ay dialog box nga na ay cancel na kabutang. Once pinduto ninyo ang Alt,
mahimo gina siyang reset, no? So mabalik sa dati. Kung naamoy si Piet, i-reset lang na, balik na sa dati. Balik sa dati na siya. Kung naamoy i-click diha niya, libog mo kung kinahanglan ba ni or dili, i-hold ang alt tas i-reset, oh. Balik na sa dati. So kato lang, thumbs up, like, subscribe. Salamat.